Audio Jungle. Hi, si Marang Helen eh. Audio Jungle. Good morning. Good morning, Kunay din. Oh, good morning. Good morning. Oh. Daan na pod ko sa nangka. Ako tisidra. Swerte jud kadto na rong adlaw kay mga tunta ko sa lungsod kay makigmeet kong kagawad kuri. Pagtawag niya kay niyo man sa ato lamang kalagaw kay ako ray mong anha mo nang damis nangka nang tambay-tambay mi kay Ano ba na kanya vlog? Si kuan naghuwat mi og moabot tong kagawad nga isa to nimo, tay? Kagawad nga igagaw ang tatay. Di man day may igagaw. Sa ako isa ko inagaw. Muingon ta kog ze. Nabali ba kay sila man sa kay igagaw. Kaysa. Kung sa man kay maglamaw ka ay. Magyahog baboy. Baboy maglamaw ra Aileen, kay. Oh. kumot ka na, Aileen. Humot ka naligo naman ko ikaw pa makanaligo. Naligo na ko kay mga tulay kog lungsod. Swertihan na ka pagtawag na kay mag nangutana kong kagawad kure. Ang lola day. Magkita tambig merkado nin sa gazolaman gaw. Ha? Lamot ko kay DM demi gagaw. Ha? Kilaw ya ikaw na hawid sundang. Saka na mo lubi kay mong lamawan. Sa im nagsabos lubi. Bago na laman ay kuan. Agta ko. Hayagta. Guys, Ah, managapit na ng duro na. Ma probinsya sa Manila. Pero sa mga sa akong pag-vlog. Probinsya ng Mindoro. Kailangan may cellphone. Iba go. Kailangan may cellphone ka, tapos gamitin mo yung Gmail mo sa YouTube, i-log in. Google. Google. Ito, grabe. Tapos magawa ka na ng video, tapos i-upload mo sa YouTube mo. Sa YouTube studio. Yun lang. Yun lang. Ina din mag-vlog ka Bisaya. Dagat ka ba? Lami ito ko ni dagat. Ina mag Bisaya. Dagat, dagat. Mga ni kuan ni sa batong vlog ay nga. Ah, wala bang dagat dyan sa inyo? Ang mga joke ito. Malayo? Malayo. Pag ano ka, Ina magbisaya. Ilan ba yung kambing mo? Marami? Marami kang kambing? Kambing. Yung panggipadaghan? Ina magsalita ka ng Bisaya. Ah, parami. Bisaya ah. Hindi ako marunong mag Tagalog. Na din magbisaya ka din. Bisaya ka raw, sabi na nahilin. Nasaan na, Queen? Wait lang din nga, wait lang. Nasaan na? Wala na. Pero sa manina okay lagi ni liga lagi. May matabang lagi kong kuan. Di sa ka mo Bisaya lagi. Magbisaya ka sa vlog mo, magbisaya ka. Wala siya sa. Nasaan ito? Hindi nga marunong mahirapan siya. Mahirapan sa kalisod. Kalisod. Magpractice ka. Mahirapan sa kalisod. Tuloy tiri. Ina magbisaya kag panagsa, di Tagalog tanan. Mas lami jud Bisaya. Ikaw. Yung mahirap, ano yun, lisod. Anong lisura? Ngana. Ngana, wag ka magtagalog Tagalog. Pag walang kanin, Way makaon. Way makaon. pag walang makain, Way makaon. Walang ulam. Way luto. Way, Walang ulam, way way suwa. suwa. Walang ulam, way suwa. Ha? Tuloy ay isa. Asa na ba ka? Walang bigas. Ho, makudkod ng tubangang lisyan. Walang bigas, way bigas. Bigas lang, bigas. Isang litra lang ang nano. Kay bigas man da bugas. Ako na. Way bugas way ipalit kay way kwarta. Pag way pambili. Atay nagsilpon. Walang pambili, way ipalit. Oh, di ay. Laglag yung cellphone mo, limbarok na. Isa. Di pa kitang lubi, nagkurkurog lubi. Saan ba nagmana? Hoy, anuhin mo tong niyog. Unggoy. Di ka kuradog. Karadab. Kurub. Karadab ka, karadab. Maglisod siya, maglisod. Karadab. Karadab. Karadab ding, karadab. Ina din, namahaw na ba mo si suwa? Oh, ganyan. Namahaw na ba mo si suwa? Kumain na ba kayo ng almusal, mga anak? Hoy, mga anak! Namaho na ba mo? Limbarok. Limbarok. Dapat din matuto ka mag Bisaya. Hindi ka natutuwa. Matuto ka Bisaya kasi pag mag-vlog pag Bisaya, daming manunood. Iba sa kanya Tagalog. Tagalog na may halong Bisaya konti. Pag mga magtagalog lahat. May kabayo kami, tingnan mo. May kabayo ko sa isa, nasakay. Si Aisa, nasakay ng kabayo. Sabay ko andan eh. 1967. Kala mo di ako marunong ha? Sakay kabayo. Kala mo. Tuntukan pa tayo. Suntukan mo sa kamera. Wala? Wala, wala. Uwi ka na dito din. Uwi ka na kasi dito. Gustumbagay mo. Dito ka na mag-vlog tayong dalawa. Kabuangan, nag-isang kuya, oh. Kuya nga isa na, isang kabuangan. Ano? Piso. 1,000. Oo nga, totoo. Mura lang ka. Lang ngayon. Mura na, pero mag-swab ka. Mag-swab ka. Ewan ko din sa inyo. Uy, may ano sa likod mo. Jericho Rosales. Kato na marulin na yun. Sino yan? Oh, bakit din? Nagsalamin ka na. Tiguang na. Ha? Bakit nakasalamin ka na? Ehe, daghan ng lula. Bata ka pa. Dalawa ng mata. Malabo. Ala, Mata pa yan. uli dari karo makauyab ni Sidra. Kanina pinakita ko sa'yo. Hindi ko makita, malabo. Ah, malabo. Kaya malabo na magmata. Ni Sidra lagi. Dalawa na kayo magtinda ng suman. Uy, mo naman ang gipaduaan. Sunod sa isa. Nasa nay, kalingawan naman sa isa nay. Already, libro ang nga isa. Musod pa'y tabangan ko ni Mog Kodkod. Alam mo yung Kodkod? Ito. Patay yung ano namin, kabayo namin, kawawa. Sinakyan. Nagsamay na lagi. Nagtambok, tambok pa siya. Ay, hindi to. Agay! Tapos na nay. Rodin nay, Rodin. Hindi ako rin, sige magkudkod ari. Tanaw ra mo. Maadyo. Agay, sige pamunit siya, be. Kung wala ko sa nagpakpak sa nangka. Ay, kudkod sa Sa mayong kwenta, Queen? Kasi mayong kwenta, kwarta? Pamahin. Uwi ka din! Uwi ka dito din! Dito tayo magtambak! Tambak. Saba. Mama mo, saan? Maglumipad ka! Sakay ka ng walis! Wala na dari. O, bumahid ka ng lana! Wala na dito. Yung niyog ba? Lanas niyog, pamahid mo sa kilikili mo. Pigain mo yon. Yung lanas niyog, pigain mo, ilagay mo sa kilikili mo. Niyog ba? Ilagay mo lahat sa ulo mo. Huwag kang maligo ng isang buwan. Kauwi ka. Busit ko nung kaisa. Niloloko ka ng kapatid mo. Labaw pa yan. Mo. Tanggalin mong buna-buna. Nagkatawas na, Nay. Huwag ka nga maligo ng isang buwan para matanggal na yung buna-buna. Gahig, buna-buna. Ha? Secret! Utak mo! Utak mo daw! Bagol-bagol. Ulo. Stop. Buna-buna og Ayan ang mahirap sa Tagalog. Pag inano sa binibintas Bisaya, walang alam-alam. Oh no! Kaya nga wala kang alam-alam. Diyos ko Maria ka. Oy, asa mo mga dalaga? Santos nga maway krus. Asa mo te? Ano? Wala sa ano. Dado ka sa bus. Pas man ang pa mo. Oh. Nasa saba kay. Asa ka te? Dumami na pala yung ano niya. Allergy. Kaya nga din, uwi ka dito din. Parang dalawa na kayo. Parang Ah, dalawa na daw tayo. Oh, naparuha, di ba? naparuha sa Sabi isa. ni Manang, oh, uwi ka daw dito para dalawa na tayo. Oh. Aminin mo na kasi. Dalawa na kayo magkayod ng niyog. Ah, gichin topic raman pod. Duha na mo magkudkod ba? Ipauyab ka ng banji. Ikaw tagtuplok si Ipauyab ka ng banji. Ikaw tagtuplok si Jang Liog nga. Grabe glikdik. Tagsa ka kutsara. Alam mo yan? Oh, di mo alam. Mo tito mo leksyan. Leksyan. Oh. Sama kay tito. Oh, di niya alam. Di niya alam yun. Oh. Tanungin mo. Tanong mo. Pag ano nasa leeg. Ano yan? Sa kakutsara galikdik. Tagalog ay kay. Hindi ko kasabot. Mahirap lang mo Tagalog tuplok. Mahirapan sa kalisod. Dalikdik ba yung ano? Buling, libag. Libag. Sa makabakay. Yung libag daw. Ginoo. Tay? Yung libag sa leeg, ganun daw kapal. Magiging kabakay. Isang kutsara. Sa kapilya, nilapas lagi sa itong sakdanan, nilabay. Yung dalikdik is libag. Yun yun. Dalikdik. Ha? Wag! Kawawa, mamamatay lang yung Ano ko kamote. na kamote? Aglibag ko, no? Tam nagkamote. Aris, ijambugan, tam nagkamote. Krinto di sa isa. Mamatay, kamotes bugan. Ibubuhay. Buwang! Ang kamote na pag italim sa ano, Italim. Italim! Labaw. Labaw pong balanggana. italim sa ano, bugan. Bugan. Uy, bugan ay singit! Singit pala! Tanawa na lang. Ang ano palang, ang Tagalog pala sa Bisaya. Lise. Bisaya. Tagalog sa. Ang Tagalog pala sa bugan, singit. Bugan. Bugan, bugan. Alam mo, yung mga Tagalog, binibintas Bisaya, way kalibutan. Bugan. Bugan yun ding. Bugan. Oh. Bugan. Bugan. Way kalibutan. May kalimutan. Walang alam. Walang alam. Allah. May kalimutan. Walang lang nahog. Oh. Ha? Limbarok? Nailin, napiyo na ilin. Paano Sa kwen? Limbarok tay? Dapat labaw. Oh, hindi. Hindi yung limbarok. Hindi yung ano, mura. Yung Oh, natutuan nagsingat ag kuan lubi. Lamay silang humba na ron. Charge ako ding. Nalubat ang cellphone. Sige na, mag ano ka, mag-vlog ka. Bye-bye. Dapak ko. Bye-bye ba? Bye-bye, be. Tito. Hindi nakita. Bye-bye. Hindi nakita eh. Mag-ipon ka na ng pamasahe. Mag-ipon ka na ng pamasahe. Manghi ka sa mama mo. Manghihi ka sa mama mo. Nababagay ng inahan.